Mga tulisan nga riding in tandem nakabiktima og babaeng messenger nga padung untang mo deposito og 22,000 pesos didto sa bangko. Jenky Bargio, Sugin Limi. Naukay ang mga tao din sa Jasmine Street sa may barangay Capital Site diyang gialarma ang pagpanulis pasado las 10 kaganyang buntag. Giingong ang messenger sa Procell Pharma nga usa ka babae mo'y nabiktima sa tulis sa wa pa mailhing mga lalaki nga nagsakay og motorsiklo. Ado nga buko maningin aning Nuzumi. Pag-abot na nakita na ang bayad to ga kadugo na yung approach na sa sitom ba nga kitulis ko na siya. Maro gito na nakita. Padung unta nga mo deposit ang biktima nga si Jovencia Walog sa ilang kinitaan sa nakalabayng semana apan pagawas na ini sa ilang opisina giatangan kini sa mga tulisan. Katulo matud pasuway nga gikablit sa suspect ang gatilyo sa armas apan wa mo buto. Matud sa mga kauban ni Walog naanda na sa biktima ang magdeposit nga maglakaw ra. Nakuha gikan sa biktima ang 22,000 pesos nga cash. Ambot lang ingon sila gibantayan na daw to. Maglakaw ra kay. Maglakaw na jud na siya. Panagsara siya maka-hitch kung naay padong namo dito mo nakasakyan. Ang kapulisan sa Theft and Robbery Section padayon pa sa ilang manhunt operation. Jenky Bargio, News 5. Personal grudge mo'y gitumbok sa kapulisan nga posibleng motibo sa pagpatay sa maestro kinsa gikan mitambong sa Teachers Night niadtong Sabado sa gabi dito sa lungsod sa Dumanhog. Matud sa hepe sa Provincial Police Office nga posibleng dunay nagdumot sa biktima hinungdan nga kini gipatay. Wala pa malakip sa ilang investigasyon ang posibilidad nga love triangle ang usa sa mga motibo sa krimen. Ang kapulisan sa Dumanhog padayon pang miila sa mumumuno nga mipusil patay kang Ariel Antonio Susena, 45 anyos, magtutulo sa Lawaan Elementary. Ang 12 anyos nga anak babae sa mong maestro kinsay naangol sab mao'y nakasaksi sa hitabo. That person was also helping the police also, no? He's providing information sa atong kapulisan with regards to the peace and order situation. Giingong financer sa illegal numbers game nga Swertres na sikop kagabi pinaagi sa tulo ka search warrant. Gipahigayon ang maong operasyon diha sa barangay Pasil di na sikop si Randy Boli-Boli nga mo'y gitudlong financer sa illegal nga duwa. Lakip nga gidakop ang napulo kasakop ini nga naglakip sa kanhi pulis. Nakuha ang ebidensya ang mga gamit sa maong illegal nga sugal kining tanan nagkantidad og 50,000 pesos nakuha usab kining armas. Matud sa kapulisan sa rehiyon nga mas hingusgan pa nila ang pagsumpo sa tanang klase sa illegal nga duwa sama sa Masyaw ug Swertres. Mo nga giawhag ang tanan nga mutabang kanila sa ilang kausa. Gihimakak sa dinakpan nga nagsigi siyag padagan sa illegal numbers game dinhi sa Dakbayan sa Subo na sayran nga ikaduha na ning higayon nga gironda ang panimay sa dinakpan. We have tasked all our intelligence, the provincial intelligence chief of Negros, Bohol, Siquijor, Cebu province, and 3 other highly urbanized cities. Naigisuswara ito sa akong balay pero wala sila nakuha. Pero katong dito nga suswaran nga kung hapungan, nakuha nga. Dili yung balay. Uban nga mga police unit sa lalawigan sa Subo gipatabang sa pag-imbestigar sa mga krimen nga nahitabo sa Subo. Na matikdan nga misaka ang krimen sa lalawigan samtang na-focus ang attention sa mga pulis batok sa illegal drugs ug illegal gambling. Jenky Bargio, Sugin Limi. Well, honestly, and to be frank, dili ko satisfied sa performance sa ato mga chief of police. Kini ang pamahayag sa hepe sa Cebu Provincial Police Office nga dismayado sa performance sa mga Chief of Police sa nanglabay mga adlaw na matikdan ni Police Senior Superintendent Noel Gilyamak nga mas mitaas ang crime volume sukad Enero hangtod Agosto sa tibok probinsya. Alang kaniya, timailhan kini nga relax ra kaayo ang mga pulis sa lalawigan sulod sa maong panahon. This is a challenge to them to improve their performance, no? And I want them to follow every directive, guidelines nga among ihatag diri. Gimando ni Gilyamak ngadto sa mga hepe sa mga kalungsuran nga inay mo focus sa illegal gambling ug illegal drugs. Hatagan nila og atensyon ang pagsulbad sa mga kasong kawat, tulis ug patay sa ilang mga lugar. Buot sa opisyal nga sulbaron sa kapulisan ang mga kaso sa ilang dapit. Actually, it is my policy na dili nako i-relieve ang mga chief of police
nga failure sa ilahang kampanya. But I directed IDMB to file a necessary charge against them, maybe for neglect of duty. Bisan ang Provincial Investigation and Detective Management Branch o Provincial Intelligence Branch gimanduan sa hepe sa CPPO nga mutabang sa pagsulbad sa mga kasong giimbestigar sa kapulisan sa kalungsuran sa Sugbo. Jinky Bargio, News 5. Karon nga nahumana ang gubat dito sa Dakbayan sa Zamboanga nangandoy ang mga 60 ka mga Zamboangenyo nga namakwit din sa Sugbo nga makauli na sa ilang lugar. Apan ang problema, wa sila'y ikaplete. Andrea Patenia, Suginlimi. Mag-unong kaadlaw na nga temporaryong nagpuyo dinhi silang parente sa Barangay Punta Princesa ang mga pamilya nga namakwit gikan sa Zamboanga City. Niining truck sila maghuot atol sa ilang pagkatug matag gabii. Ang uban muhigda na lang sa ibabaw sa lamesa o sa gisumpay-sumpay nga mga lingkuranan. Ganinang buntag, amo silang naabtan nga nagsugba og isda nga hinatag sa ilang mga higala gikan sa Barangay Pasil. Asoy nila nga igo ra gyud silang nag-agad sa mga donasyon gikan sa ubang tao aron duna sila'y makaon matag adlaw. Nangasakit na sabang ilang mga anak. Buot na unta nilang muuli sa Zamboanga City haron makabalik sa ilang mga trabaho apan ang problema wa sila ikapliti. Ano namin yung trabaho namin doon sa Zamboanga. Ako may trabaho ako tapos nga yung boss ko tumatawag sa akin parati kasi nag-start na daw problema namin yung pamasahe na yung pauwi. Oo, gusto namin umuwi kasi napiktuhan yung pag-aaral namin doon. Kasi sabi ng mga class ko na meron na daw klase, kaya gusto namin mag-uwi. Pero kayo walang pamasahe papunta doon. Apan si Armando nakauyon na sa Sugbo. Plano niyang magpabiling dinhi aron mamasahero isip PUJ driver. Hindi pa, mga 2015 pa. So parang nagustuhan mo dito sa Sugbo? Si. Bakit po? Marami na po barkada driver. Mabait, mga driver, mga tao dito. Bato ni Cebu City Mayor Michael Rama, anda muhatag og pamliti ang syudad ngadto sa mga buot mo pauli apan di madali-dali og hatag ang kwarta sanglit moagi pa kining proseso. Kana lang mga disbursement good, we have to go through it. Okay. Kung naanay kwarta wa gini problema, ang problema ang kanang prosedura lang. Aron dili ta pangitaan nga nung release na dito, wata mo follow sa procedure. Giatiman na sab niya ang 5 milyones pesos nga cash assistance nga ihatag sa syudad sa Sugbo ngadto sa Zamboanga City Government. Yeah, if the council would think it's more, hindi siya kung problema na. Pero ma-file na wa may session this Wednesday. Sige lang, okay naman na maawahi. Pero sa una mong ibuhat, maawahi. Mas importante nga, we recognize that they need help. They need help. Reading all. Andrea Patenya, News 5. Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nang hunaw nga wa siya ilabot sa transaksyon tali sa Department of Public Works and Highways ug sa usa ka kontraktor nga mikiya sa DPWH kay wa siya bayri. King Perez, Suginlimi. Giklaro ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radasa nga wa siya labot o ang lokal nga kagamhanan sa syudad bahin sa wa na bayreng gibana-banang 15 milyones pesos nga road project sa DPWH. Ang Gonzalodo Enterprises mikiha sa mga kadagkuan sa DPWH niadtong Setyembre 23 ning tuiga. Nakadaog ang maong kontraktor sa bidding pag-ayo sa Mactan Circumferential Road sa kantidad nga dulan 19 milyones pesos. Apan mihunong ang kontraktor human wala mibayad ang DPWH kanila. Gilambigit si Radasa kay matod pa siya ang mimando nga paspasan ang trabaho bisag wa pa nabayaran ang kontraktor. Matod sa mayor nga nasayod ra siya sa maong road repair ni atong Pebrero 2012. Human mipadaog suwat ang Plantation Bay kay wa gihuman ang pagtrabaho niini. Subay niini mipadala si Radasa og suwat sa DPWH 6 District Engineering Office. Gitubag siya nga nahunong ang project kay wa pa nahatag ang SARO kon Special Allotment Release Order. This is a project of DPWH. In the procurement is wala milabot ang LGU. Giklaro ni Radasa nga wala siya mi-request sa pagpaayo sa dan kay dili pa kini kinahanglan. Igo lang siya sa pagsiguro nga matiwas ang dalan. As I have said, og walay funding nganong ipugos man nato. Hinoon na human na sa DPWH ang wa tiwasang nga mga bahin sa dalan sa maong kontraktor. King Perez, News 5.